mga kavega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuan, ang inyong mga kavega. And for today's vlog, pero bago yan mga kavega, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, Shalala Vega, o ayaw mo kalimot sa pag-click sa ring notification para always mo updated sa ato ang mga ipang-upload na mga video. Mga kavega is natin ipahigayon nga fast talk kauban na sad nako ang inyong naginusarang mama Lot ang mama nga naay palot. So karon may ato siya mahinabi diri kauban na sa ako ang mama. So natin ipahigayon nga fast talk diri sa ato ang vlog. So again mga kavega, stay put lang gid mo diha kay maglingaw-lingaw ta dinhi sa ato ang YouTube channel nga Shalala Vega. Ako ang akong mama, so si Mama Lot ang mama nga naay palot. So siya na. Okay, tingnan diya mo ma'am. Okay. Wow. So ready na ka sa ato ipahigayon nga fast talk? Ready na. So ready na. So naata diri 59 ka mga fast talk words. So iya ta papilion na to siya kung asa siya ani. So dapat fast gani siya fast gani siya ha. Okay. Kita niyo ato ang vlog. Alright? So ready. Kamatis, okay kamatis. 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 Kalamunggay o kalamay? Kalamay. Takla o agulo? Agulo. Takla ano? Agulo. Kung tagati ka o kwarta o ako? Ha? Kwarta o ako? Kwarta. Kuda na ganun mo kwarta. Kwarta, sure. Kung dili ka maligo, pila ka adlaw, usa ka semana, usa ka buwan. Kalina. Kung dili ka maligo, usa ka semana, usa ka buwan. Semana. Okay. Kwartaan o adunahan? Adunahan. Kusgang, yung gwapa o gwapa ko? Gwapa ka o gwapa ko? Gwapa ko. Okay. Kape o gatas? Gatas. Selosa o maldita? Sinusa. Lights on, lights off? Lights off. Lights off. Lights on or lights off? Lights on. Ha? Lights on. Okay, saan na lights on? Lights on, saan na? Oh! I love you, I hate you. I love you. Okay. Pila ka bukmangal sa Skyflex? Yeah, pare. Danggan mo. Pila lagi? Ulo. Sure? Sino na bulo? Sure jud ka? Sure. Okay. Kung na kayo sa kamilyon, unya mangayo ko, tagaan ko nimo or dili? Tagaan. Pila mga tang nako? Kalibo. Tagay ko. Tagay ko. Tagay ko ba? Asa man na kayo sa kamilyon? Wala. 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 Kung mahimo kang si Darna, kinsa imong tabangan, si Boyet o si Shalala? Dili. Kinsa man na si Boyet? Kinsa si Shalala? Ikaw. Okay. Alibangbang o helicopter? Alibangbang. O saan man alibangbang paglupad sa alibangbang? Butterfly. Gipatuwad o gipatakilid? Hindi pa takilid. Hala. Tugaok o taribaok? Tugaok. O saan ba tingong sa manok? Off shoulder o spaghetti? Spaghetti. Very good. Alibangbang o bakukang? Bakukang. Okay. Sagpa o tamparos? Tamparos. Dato o pobre? Pobre. Okay. Matukika o natukan? Natukan. O saan mo natukan sa naong? Huwa. Alimatok o matok-ali? Alimato. Okay, so mga kavega, sa mga ito yung mga answer. So, kung sa imong ikasulti na ay gusto magpatambag din nato. Naapagod siya yung mga, kung ano siya katuig na walay uyab, nakatuig, nga nang wala siya uyab, kung sa iyang buhaton, babae ni siya niya, nagsige siya paabot kung kano sa siya makauyab, kaya napo ka siya katuig, nga nang wapagod siya nakauyab, kung sa may kasulti anak. O may nangulitaw. Na ako nun ang ulitaw. Wala. So, na kay suggest ka, kinsa mga ulitaw din nga ipauyab na to, ano niya? Si Tiwante. Sila at mauni sa siluwanting. Single gani si Luluwanting. Mauni si Luluwanting. Oo. Talaga mauto ang atong content for this vlog. Again, thank you so much sa mga nag-subscribe, sa mga nagpa-shoutout sa atong before nga vlog. So daghan kayong salamat no. So gikan sa ako o gikan ni Mama Lot, daghan kayong salamat sa mga nag-subscribe o nag-support. So unsay mo ikasulti sa ato ang mga nag-suporta nato? Unsay mo ikasulti ano? Kung sa imo ikasulti sa mga nagsuporta sa ato ang vlog, daghang kay niingon nga ganahan ko sa imo ang mama kay di bisag murag ang iyahang simot murag simot sa baboy, ganahan ko mo lang taw. Unsa may ikasulti ana? Salamat. O salamat nila.
Pangay pagpasalamat salamat sa among pagsuporta ninyo namo. Dagang salamat sa amo Sa inyo. inyong pagsuporta. Dili astubang. Pagsuporta namo. Okay. So karon, unsa man nimo ang iingon nimo siya nga invite, so dapat malantaw mo permis sa amo ang video. Sige. Go. Sige na. Pagdali ba na dapat malantaw mo sige sa among video? Pagtarong ba? Ikaw lang ko. Pagtaro ina dapat malantaw mo sa among video. Na. Ikaw lang. Sige na, kada raw. Sige. Nakakadiri. Ikaw lang ko. Sige na yan. Unsa mo malantaw? Ikaw na. lang God. Inubod. So see you around mga kabagagan. Kini ang inyong sukintig pamabating pamaba nga walay lain. Dako baba siya lalapantuhan kauban si Mama Lot. Ganganga si Wayne. Sige. Kauban si Mama Lot, ang mama nga naay palot hangtod sa sunod mga kavega. Again, don't forget to subscribe Shalala Vega and don't forget to click the bell notification para bongga always mo updated sa ato ang mga videos. So bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Alright.